The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. John 8:12 says, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Jeremiah 29:11, for I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And my people who are called by my name humble themselves, and pray and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. The next few moments, ato kining igahin sa usa ka hilom nga pagampo. Aron paghatag kanimo sa privacy of your priesthood, ang kapilian nimong rebound, pagkumpisal if necessary, aron sa pagsiguro nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo for the perception and metabolization of Bible doctrine. You also have the opportunity of blotting everything else out except ang imong pagtutok, pagpunting sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Busa, aging pangandam sa atong kaugalingon, mag-ampo kita sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, it is so stunning and amazing, the moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year, you stand by our side. You never leave us. You never change. Your faithfulness never wanes. Your love for us is always constant. Nagapasalamat kami kanimo, O Dios, nga Amahan, nga ang imong grasya igo na alang kanamo, that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have an eternal security in you that cannot be shaken regardless of the circumstances, regardless of politics, regardless of the status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. We now pray that the doctrine might be real to us, that our minds might be open to what we are about to study today. This we ask in Christ's name. Amen.
Mayong adlaw sa tanan, anino sa kita nini atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ubos ni ining Vic Balbido Evangelistic Ministry through the YouTube. Busa niya kita karon na magapasalamat kita sa Dios sa iyang paghatag kanatog lugway sa atong kinabuhi, ipabuhi pa kita hangtod ning higayuna in good health. We are alert with a clear mind, a skill sa atong pangisip o kining tanan tungod lamang sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Okay, padayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ug niya man kita sa atong hilisgutan nga giuluhan nato og the Doctrine of Apostasy. Okay. Agig padayon sa atong pagtuon, unsa to ang tuyo sa Dios sa kinabuhi sa magtotoo? What is God's purpose for the life of a believer? Ang tubag, ang pagtuman sa kabubuton sa Dios to execute the will of God. Now, there are two sides of the same coin, maingon ta. Ug mao hinungdan ang atong Ginoo diha sa Mateo 16, ang atong Ginoo misulti ngadto kang Pedro. Usa siyang apostolis sa dihang kini si Pedro mipugong sa atong Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem o sa pag-agi sa pagsakit o sa pagpakamatay alang sa mga sala sa katawhan. Iyang gipugngan ba? Alang kang Kristo mao kadto ang bahin sa maingon tag functional will of God alang kaniya. So, miingon siya kang Pedro, get thee hand, Satan. O sa iyang pagsulti ang Pedro, sa ingon nga pagkasulti, he was not confused about Peter's identity. Naibaw siya sa kalahian ni Satanas ug ni Pedro. But iyang gi-identify kini si Pedro og Satanas. Iyang gitawag kini si Pedro og Satanas tungod kay si Satanas migamit man ni Pedro. Pinaagi og human viewpoint, tawhanong pangunahuna. Sa iyang dautan, evil, ingon man sa historical impact, ang iyang makaguba nga historical impact ngadto kang Kristo. Of course, gihikling o gisalikway man hinuon kadto ni Ginoong Hesukristo ug busa wa kini makapalda kaniya. Wala. But si Satanas migamit kang Pedro sa tuyo nga mabalda o mahasol o malinga o mapugnan si Kristo sa pagtuman sa kabubuton siyang amahan. Namely, ang iyang pag-adto sa Jerusalem. Mao ng geographical will aron sa pagtuman sa ingon tang apex o kinatumyang bahin sa functional will of God nga mao ang iyang personal nga kamatayon dito sa cross. You sure are a stumbling block to me, Peter. Nahimog yung kang dakong babag kanako, Pedro. Mato'y gisulti sa atong Ginoo. Ngadto kang Pedro. Gidugangan pagyod og ingon ni Kristo sa Pedro, nagawas ka na sa imong pagkikambitay sa Dios. You're out of fellowship, Peter. You are in carnality. Uban niya ng imong tawhanon nga pangunahuna. And historical impact tungod kay Pedro, wa ka maguna-una sa mga butang nga iya sa Dios. You are not thinking the things of God. Pedro, wa ka magtan-aw sa kinabuhi on the divine viewpoint. Nagtan-aw ka sa kinabuhi on the human viewpoint. Umusa, naakas pagkakarnal. Nagalakaw ka sa kangit-ngit, you're walking in darkness, you are spiritually blind, o nagapagawas ka, mangil-an og daotang influensya, evil influence nga rin kanako. Ug atong makita dinhi, nga atong Ginoo migamit ni ining hitabua sa iyang pakigharong kang Pedro, agi og pagpahinumdum kanatong mga magtutuo nga kini
ang matagamtaman ni bisag kinsang magtutuo nga mogamit lamang sa mga tawhanong pangunahon na human viewpoint of life rather than divine viewpoint thinking. Nan kung kitang mga magtutuo buot makatuman sa giingon tag functional will of God ug magmadinaugon kita sa atong Kristohanong pagkinabuhi, nan si Kristo mi-emphasize sa pagkamanungdanon sa pagpanag-iyag Diyos nung pangunahuna, divine viewpoint thinking nga atong gamiton sa nung kinabuhi ingon nga mga magtutuo. If anyone desires to follow after me, to come after me, in the conditional clause, our Lord set up, mingon siya, if. Mao kanang the prothesis, if. If anyone desires to come after me, and that desire there, that's a reference, ang hisgot ka nag positibong kaubuton ngadto sa kabubuton sa Dios. That is where success start. Anha diha magsugod ang pagka madinaugon. And that will take the believer ngadto sa pagkat-on sa pagtulunan sa pulong sa Dios. Then, if he has got that desire, kung nanasya niya ng maong tinguha, kinahanglang mohimo siya sa tulo ka butang. He must do 3 things. Number 1, deny, ilimod. Number 2, suffer, pagantos. And number 3, follow, sumunod ka. So, he must deny himself human viewpoint thinking. Ug ang bugtong paagi nga makalimod ang magtutuo sa tawhanong pangunahuna, dili ang pagtindog diya sa tubangas kadaghanan ug mudayon kas pag-ingon og akong ilimod ang akong kaugalingon sa mga human viewpoint thinking. Well, that's a great desire, right? Apan di ka na paingo. That is inadequate. Ang paagi, the mechanism nga di na magtutuo makalimod siya siyang kaugalingon sa mga human viewpoint, mawangon sa. Di ba kawangon sa? Mao ang iyang pag-angkon sa mga divine viewpoint nga mga pangunahuna. Ug unsaon man niya pag-angkon ini? Tubag, pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sama nini ato karong gihimo. Pagtuon ra gyud sa doktrina, mga pagtulunan sa Biblia nga gitawag tag Bible doctrine. Una-una ni Kristo, 1 Corinthians 2:16. Nalimot na kaniya na, ayaw na gyud nakalimti. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. Nga nag-ingon sa in English, for who hath known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of whom? The mind of Christ. So, ato makita din ang paagi niini, mao ang gisulti ni Ginoong Jesucristo nga tukang Pedro. Ang Pedro, wa ka magunahuna sa panguna-una sa Dios. You're not thinking the things of God. Ang magtutuo, kinahanglang makakat-on, makaangkon og Dios tong pangunahuna. The believer must acquire divine viewpoint thinking, divine viewpoint mental attitude. Nawangay natong hinumduman, kining musunod nga, ingnon ta sumbanan, bahin nining pagpanag-iyag Diyos nung pangunahuna nga, we must realize that this is the key to pass through and be able to reach success in our Christian life. Paminaw, pag-angkon og kaalam sa doktrina, sagulan kining pagtuo, mixed it together with faith, kini mag-produce a condition of katinuod sa doktrina ug divine viewpoint mental attitude. Ug kini magapagawas og espirituhanong gahom ug uban pang mga resulta nga makapalig-on sa baruganang espirituhanon magtutuo. Mao kana diha. Imong makita kanang magtutuo ha
nga naga-function na siya sa gitawag taog faith rest life, kinabuhing may pagtuo nga nagdala og pahulay. Ug kana nagpasabot nga muagi na kana siya gitawag og category 1 suffering. Unang kategorya sa pag-antos nga diin naa na siya kakayahan o makahimo na siya sa pag-atubang niining maong matang sa pag-antos. Apil na niya na ang being misunderstood sa mga tao sa mong kinabuhi. Being lied about in life. Being slandered, ang pagdaot sa mga tao around you. Ang atong Ginoo tungod kay natao man siya dito sa siyudad sa Nazareth, rather that's where he grew up, dito siya mitubo. That was a Roman outpost, a military base. Ug nailhan gyud siya dito pagayo. He was well known sa tibuok nga lungsuranong Hudiyo nga nasayod sa iyang birhen nga pagkahimugso, virgin birth. And of course, unsay buhaton sa mga negatibong kaumuton ngadto sa kamaturan, ilag yun tuison. They're going to twist it. Ilag yun ng lawgaon, lubgon, and always redefines it. Wa siya kailagkin sa iyang amahan. He is a bastard. Mao na ilang isulti. In the technical use of the word nga bastard, nga nagpasabot nga you're born out of wedlock. Unsa ka grabe ka ng pagbugal-bugal, pagdaot, it's a slander. Sa in English, it is defamation. What lying bahin sa atong Ginoo. Usa ka na ka ehemplo sa category 1 suffering nga atubangon sa magtutuo nga naay doktrina siyang kalag. He has to handle it sama sa pag-atubang sa atong Ginoo nini. O giyon sa niya sa pag-atubang o pagpakigharong nini by the perpetuation siyang pagpakigambitay sa Dios. Ang pagpadayon siyang kinabuhing may pagtuo nga nagdag pahuway, the faithless life. Dealing with evil, pagpakigharong niya sa dautan, evil. O pagpakigharong niya sa kaburong, uway kabangkagan, ignorance. Dealing with hardness of heart, pagigharong sa katiga sa kasing-kasing. Dealing with blessing, panalangin. Pagigharong sa kauswagan sa kinabuhi, prosperity in life. Kinahanglan niya ang pag-deal sa prosperity test sa matagutlo siyang kinabuhi. Ingon man, he has to handle the adversity test usab. Ug bisag unsa may atubangon sa magtutuo siyang kinabuhi, kauswagan ba o katalagman, bisag unsa. Sa laing pagasulti, regardless ug unsa mang matang sa pag-antos nga iyang giatubang, kinahanglan siyang makasugakod. He must be able to handle it. Ug unsaon niya pag-handle niya na? By the controlled thought life nga resulta kana siyang paggamit sa faith rest life. Ang kinabuhing may pagtuo nga nagdaog pahulay. He must maintain siyang pagkinabuhing Kristohanon nga nagalakaw uban sa Dios. Gumikan siyang pagkigambitay sa Dios. His fellowship with God. Mao kanay madinaugon. That's a successful handling of category 1 suffering. And that leads to the third fact. You see, the first one leads to the second one. Ang magtutuo, why category 1 suffering kung nahigawa siya sa pagkikambitan sa Diyos. Di na siya sa category 2 suffering. Mao na Diyos ng disiplina. Na siya ay category 1 suffering, sanglit, he is operating diya nga why divine viewpoint lifestyle. Kanya mo tagbo siya category 2 suffering, o kung sa'y goal o tumong niya na, ang tubag, ang pagsundog o pag-awat sa divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Jesucristo. Paminaw, kung imong tan-aon o hunaw-naon ang kinabuhi ni Kristo sa
tinawhanong pagi in the human standpoint, makaingon yung kag mura tong iyang kinabuhi yung hingpit nga train wreck, hingpit yung pagkagusbat, a total disaster. Apan sa tinuod, makaingon yung ka nga ito si total disaster, di ba? Apan sa tinuod, he ended up perfectly. Ug busa, iyang natuman ang divine viewpoint purpose yung kinabuhi. Ug kung basahon ni mong Filipos 2, kini nagaingon og being found in a form as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even death on the cross. Busa, ang Dios isa kaniya, highly exalted him. Ug gihatagan siya ngan nga above every name, and that the name of Jesus Christ every knee should bow, ug ang every tongue should acknowledge to the glory of God the Father. Si Ginoong Jesucristo, midangat gyud sa iyang pagkamalampuson. He was perfectly successful in his life. Ug mao kana ang angay pagasundon sa usa ka magtutuo nga nagatuman sa pagbuhat sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang pagsunod sa panginabuhing divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Jesucristo, ug kung ang magtutuo magatuman lamang sa pag-execute sa divine viewpoint lifestyle alang siyang kinabuhi, nan madawat unya niya ang full reward dito sa eternidad. Suma pa sa ikaduhang Juan, Kapitulo 1, versikulo 8. We have seen the goal for every believer kung bahin na sa eternal state. Ang usa ka magtutuo nagaawat o nagasundog sa divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Jesucristo. Mao na atong giingon og a life well lived or successful life. You see, ang kalimutan nagaingon nga inikamatay kunos tao ug ibilin niya ang tanan niya mga butang o kabtangan o mga kayamanan, kini siyang tawana adunahan. Apan sa laing bahin, ang Dios nagaingon nga inikamatay sa tao, and he sends that all he have, that's when he is wealthy. Mao kanay tinuod nga pagkadato. That's the laying up of the treasures in heaven. Gagisulti diyan sa Mateo 6:19 ngadto sa 34. And then of course, it refers to the production of divine good down here, dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Now, in 70 AD, Anno Domini, ang mga Hudiyo gipapahawa sa yuta. They were driven out of the land. Kapan sa tuig 30 Anno Domini, anay pagkabalhin na ikausaban, a transition gikan sa Israel being a repository of truth, ingon man sa paagi sa Dios sa pagsangyaw, God's mechanism of evangelism, ngadto nas giingon og lawas ni Kristo nga mao na karoy punduhanan, a repository of truth ug ang evangelistic mechanism sa Dios. Ug ang panahon sa simbahan, church age, mahuman inig-abot sa pagsakgaw sa simbahan, rapture of the church. Ug kining hitabuha, sigurado gyud moabot. Mao na giingon og imminency of the rapture of the church, meaning ang pagkaanaan niya ng kasiguro sa iyang pagkahitabo. Imminency of the rapture of the church. Kini nga imminency nagpasabot nga mahimong mahitabo ang rapture mga pila ka takna o gutlo gikan karon. Mahimo pong mahitabo kini after 50 years, 10 years, 1 year, o tingali mga 1,000 years pa. Wa gyud ta kay bawog anus ani mahitabo apan sigurong mahitabo. O tinuod nga that coming event casts its shadow on the way things are shaping up dito sa Middle East. It looks like
We could be heading, nagapaingon na ta sa katapusang mga adlaw. Ilabi na sa massive apostasy. Sumanga sa gipadayag sa 2 Timoteo Kapitulo 4, 2 Timoteo Kapitulo 3, 2 Timoteo 2, ug ang unang Timoteo. Kini sila nagapadayag sa mao nga dako nga pagbiya sa pagtuo. Massive apostasy. Magahisgot sa bahin niini, diya sa libro sa Daniel, diya sa pinadayag, ingon man diya sa uban pang mga bahin, diya sa pala ang kasulatan. Kaya abigod nimo, kita karon nagapuyo nining panahon sa labihan ka baga sa duot sa katawan sa tibuok kalibutan nga nagpangbiya sa pagtuo. It's a massive or worldwide nga apostasya. Apan lagi, o apan nato may bawi, kung kanus agyur mahitabo ang pagsakgaw o rapture sa simbahan. O busa, ang paagi nga kita mga magtutuo, makapangandam sa itong kaugalingon, sa di pa moabot ang pagsakgaw, rapture, mao ang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pagtuon, pagtuo, pag-angko nini o paggamit nini sa atong kinabuhing Kristohanon. Agig tuman sa tulo ka kategorya sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi, namely viewpoint will of God, na kana naga pangutana sa what does God want me to think? Ikaduha, operational will of God. What does God want me to do? O nga ikatulo, geographical will of God. Where does God want me to be? All of this, nagalangkob sa mga tulumanon, natong mga Kristohanon, agig pangandam sa itong kaugalingon. Laki pag yun nini mga tulumanuna, mao nga itong pagpadayon sa pagpuyo by residing in the operational divine sphere. Sanglit, samtang na kita niya dihang dapita, magapuyo, kita magapadayon usab sa pagkaanaa sa itong pakikabitay sa Diyos in fellowship with God, napunan sa Espiritu Santo, filled with the Holy Spirit, naga-function sa divine viewpoint lifestyle, nagalakaw kita kung nagakinabuhi kita diya sa kahayag, in the light, nagakinabuhi kita diya sa pagtuo, kinabuhi kita sa gitawag o faith-rest life, busa gitawag kita niya ng maong kahimtang og mga espiritual nga magtutuo, spiritual believers. Og sanglit, nagapadayon og nagmalahutayon man kita sa pagtuman sa hingpit nga kabubuton sa Dios, then we are ready for phase 3 sa plano sa Dios. Og diha mahimong tataw sa gisulti diha sa Filipos 1:21 nga nagkanayon og for to me to live is Christ, to die is unsa? Gain. Ingon niya na, fellow believer, to get ready. Sa di pa mo dangat og mahitabo ang rapture. Ang magtutuo ra nga andam mao ang mubatig paghinam-hinam nga magapaabot sa phase 3 sa plano sa Dios. Kaya ang magtutuo nga dili andam, dili paghinam-hinam ang iyang bation, kundi kahadlok, kakuyaw, ug tingali pagkawili nining kinabuhi adin gitawag kini walog sa mga luha, the valley of tears. Upon again, we don't know when will the rapture occur. Why na ibaw? Wala ug walay na sayod bisag ang mga manulunda, mga angels, wa kay baw. Ang Dios ray na sayod. We should not be concerned as to when will it happen. Our concern should be how to be ready. Ang pagpangandam sa itong kaugalingong kalag. Kung we are right with God, nagapadayon ba kita sa pagtuman sa perfect will of God? Now, our gathering together unto Him at the end of verse 1, kini may paghisgot sa pagsakgaw sa simbahan. Og dihay fake news, false information, nga na gikalat,
dito sa unang siglo during the first century, just as there is karong mga panahon na, di ba, na ay mga ingon niya na karong panahon na. It has never stopped. Huwag yun di mo undang. Kay kinigo Satanas, he is never going to stop hangtod si kaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. And along with his demons, the fallen angels, they're gonna be put in the abyss, ang bottomless pit, bungaw nga way kinutuban. Nagisgutan diya sa Revelation 20:1-3. Atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. And one of the reasons, but not the only reason, that the millennium gitawag kini golden ages, tungod kay niya ng panahon na wa na'y relihiyon, wa na'y mga mini nga doktrina, no more false doctrines anywhere on the face of the earth, atol sa paghari ni Ginoong Jesucristo dinhi sa yuta. Dili tiyaw ang kanindot o pagkalalim niya ng panahon na. It's gonna be a fabulously wonderful time. Just think what that would be karong panahon na if we just remove all the false doctrines diya sa gawas. Di ba unsa kanindot unta? But the curse will be taken off nature. Ang millennium musugod only with believers. There will be justice administered by Christ kada buntag. It's gonna be a fabulous time. Satan is cast into the bottomless pit for 1,000 years. Usa ka libo ka tuig. Ug human niya ng gidugayon na. Sumas giingon diha sa Revelation 20:7-9. Kini si Satanas buhian. He shall be loosed out of his prison. Ug mugawas kini siya aros pagpadayon sa pagtiwas sa iyang paglingla to deceive the nations, to finalize his rebellion. And then, itambog na gyud kini siya didto sa linaw sa kalayo, the lake of fire, Revelation chapter 20:10. Now the gathering together unto him is a reference din sa pagsakgaw sa simbahan. Apan, wa na mahibawog kanusa may tabo kining rapture of the church. Wa ta kay baw. All the believer has to do, maura ang pagpangandam siyang kaugalingon. And the way for a believer to get ready, alang sa eternal state, mao katong atong gihisgutan kaganiha. Og kini nagasugod, pinagig positibong kabubuton, positive volition, ngadto sa pulong sa Dios. Because positive volition toward the Word of God, that desire to gain the knowledge of the Word of God, and thereby, pagtuman sa kabubuton sa Dios, alang sa kinabuhi sa magtotoo. Maangkon lamang sa magtotoo, ang kaalam diha sa pulong sa Dios. Sa dihang mga baton kini siyang positibong kabubuton ngadto sa pagtuon, pagkat-on sa pulong sa Dios. Dinhi lang una kita kuto, bugato kining ipadayon. Ugma sa atong pagdupot nining atong gitunan nga the Doctrine of Apostasy. Ayaw si Piata ang sumpay subaya kini sa atong pagpadayon niining atong Bible study ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, let us spend the closing moments of our service today describing salvation, describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It is time, if you are an unbeliever this day, that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers you eternal life. The Word of God says, God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved.
I pray that you give this great consideration, because it is your life. And you must know what you're headed for, eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Magampo ta. Ug karon namahan, nagapasalamat kami kanimo sa pagkaklaro, sa imong pagpaklaro kanamo as who we are and what we must be, what you require of us, and we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. We ask all this in Christ's precious name. Amen.